Manglingkod ta. Baliw kog ingon sa imong tapad, Happy New Year. So, unya na ang pabuto. Ano? Karon ang ato ang tagaag pagtagad nga teksto makita diya sa 1 Corinto 15 bersikulo 10. Usa lang ka teksto nga ato ang isgutan karon apan ubay-ubay nga mga bersikulo ato ang pagapaklion aron masabtan nato unsay pasabot nining maong bersikuloha. Ingon ni Pablo, ang apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako karon. Ug ang grasya niya alang kanako wala mapakyas. Apan ako nakabuhat og labaw pa kay kang bisan kinsa kanila. Hinuon dili ako kundili ang grasya sa Dios nga ania uban kanako. Okay, so sama sa akong gisulti sa pinagi sa pag-ampo nga pipila ka oras na lang ato nang atubangon ang 2024. Kasagara sa New Year daghan kitag mga kabisihan, daghan kitag mga tingali gipang-atiman og salamat kay usagid ana mao gyud ang gining gitawag pag-adtog simbahan kay nindot maning atubangon ang tuig nga makadungog ta sa pulong sa Ginoo. O kita usab nga Pinoy lahi tag mga tradisyon when it comes sa New Year naay mga pipila ka mga tradisyon o mga superstitious belief nga ato ang gina-practice. Dili tanan ani posible nga gina-practice ni sa ko una-una da pagbayad og utang. Mo ba na usa o murag wala ni. Nga nindot na tubangon ang New Year nga way utang kay sunod na pod pagabot og January low na pod. Pero at least bayad ang utang na sa 2023. So una na ikaduha na then kaning ginitawag nga pagsaba-saba. So kato ni mga motor dari kato mga silencer gipangtangtang na gipang ready ng kaldero. Kaya magsaba-saba man daw kay kanili daw mga espiritus malas mangwala ba? Palasaba diya. So mo gini kasagara gyud, ang uban gilom-hilom pero gina-practice ba ni? Usa kay rason ninyo magsaba-saba mo. Pwede ra magsaba-saba pero kanang at least pagsalubong lang pero dili ko magsaba-saba ka kay pangpaabog sa daw tag espiritu na katawan mo. Kay di na sila mawala pinagi saba-saba. Okay, of course kaning fireworks display ang usa pa do ana nga ang rason po ng fireworks display nga at least hayag ang pagsaulog sa bagong tuig. O kaning ang uban nabay ga polka dots diya. Oy na diri sa polka dots Sinsilyo dapat unta na kanang lagpad ba kay para papel bitaw. Ano polka dots ban? Sinsilyo na una. Displaying coins sa bisan asa sa parador kay para sulod daw ang swerte family feast kaon gyud daghan mo kaon ka og kani daw pilit-pilit para pilit yung grasya gyud kanang mga balde punon para puno gyud permente ang panudanan og ablihan ang mga pultahan kay para pag huros sa hangin sa swerte sulod sa balay. Grabe nagipagawa sa mga daw-tag espiritu kay saba-saba pero ablihan po ang balay kay para ang aso sa mga fireworks sulod pod. Apil. So naghantag mga tradisyon nga ato ang ginabuhat ganohuna ang mga katawan nga bisan pa sa mga dili lang diri sa Pilipinas bisan pa sa ubang nasod nga ang kaning pag-achieve sa kaning grasya mura bitaw pinaagi sa mga binuhatan, pinaagi sa mga nining mga butanga. Kinahanglan makorek kita nga Kristohanon inatunta nga mo ginang nindot nga be transformed by the renewing of our minds. Nga
Matod pa sa Santiago 1:17, besiklo 18, nga ang tanang maayong paghatag o ang tanang hipit nga gasa gikan sa kahitasan, gikan sa amahan, sa mga kahayag. Ha? Kinsa walay pagkausab o anino sa pagkabalhin. Na maayo ang imong panglawas, na ay panudlanan, na ay makakaon ka, dili tungod kay nag-andam ka og lingin nga prutas. Dili tungod kay gawer kag polkadats. Kundi grasya na sa Ginoo. O gihatag na siya, dili tungod kay angayan ka, kundi mo gina ang Dios. Ang Dios nga mangyatagon, Dios nga maayo. O iya gayong isustain ang iyang katawhan nga matagbo o matiman niya ang ilang panginahanglanon. Kaya ang Ginoo amahan man, no, sa mga kahayag ug walay anino sa pagkabalin. Siya matinud-anon. No muna ang gingon sa pulong sa Dios. O sa 1 Corinto 1:4, matod pa doon, nagpasalamat ako sa Dios. Muna si Pablo nagpasalamat sa kinabuhi sa taga-Corinto, may tungod kaninyo tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kaninyo diha kang Kristo. Sumugod dinhi, no? Ang ato ang ginatawag nga ginabuhat, no, sa dili pa matapos ning tuig nga magpasalamat ta. Magpasalamat ta kay nang hingapin nga grasya ang imong nadawatan karong tuiga. Pastor, nagsakit man ko tong niaging tuig. Namaya po struggle. O karon matubang na po kag 2024. You have survived. Makaingon ba ka nga ako na good ni? Dili. Grasya na nga gihatag sa Dios kanimo. Wala kita ikapasigarbo kay matod pa, no, kaning grasya is mo kani siya, no, matod pa ni John 5, grace is what inclines God to give gifts that are free and undeserved by sinners. So ang grasya di ay gihatag sa Ginoo dili tungod kay kini ikaw usa ka angayan nga makadawat nini. O dili tungod kay gatarbaho ka mo nang tagaan ka grasya. Gihatag ng grasya tungod kay mo kana ang kinaiya sa Dios nga muhatag, mo buo sa iyahang kaayo kanimo o kanako. So free way bayad. Dili tungod kay maayo kang tao, dili tungod kay nagbinutan ka, mo na nagrasyahan ka, kundi God is God of grace. Then matod pa ni Bibi Warfield, ingon sa grace is free sovereign favor to the ill-deserving. Sovereign favor, pabor sa mga dili angayan. Sa mga dili angayan. Then ni Jerry Bridges, ingon pa sa grace is God's reaching downward to people who are in rebellion against Him. Imagine ni mo na, no? Ang mga tao nga nagrebelde, nagsupak, mga tao nga walay pakialam sa Dios, ang mga tao nga adunay kalagot sa Dios, mga tao po ni siya nga ginapakaon sa Ginoo, ginapaginhawa sa Dios, mga tao nga gitagan gyapon mayong panglawas, taliwala sa ilahang ginabuhat, taliwala sa atong ginabuhat nga sala. Makamata pagyapon ta, pagkabuntag. Ang ayan baka pamathon sa Ginoo karong buntaga? Unsa may imong basihanan nga tagaan ka sa Ginoo gininhawa karon? Nga bisan pa sa atong mga kapakyasan ug mga sala, gipaginhawa pagyapon ta sa Ginoo mo nang grasya. Kanang paginhawa nato is actually we are breathing God's grace every day. We don't deserve, yet God is good. No mo kana no nay duha ka klaseng grasya nga gitawag nga common grace nga gihatag sa Ginoo sa tanang katawan, magtotoo man ug dili magtotoo, ginahatagan niya grasya, ginapakaon, ginatagaan gyapon sila pamilya, nakita gyapon sa sila mga apo. Pero naay special grace po nga gihatag sa Ginoo nga iyan lang gihatag sa iyahang mga pinili. Mo kana ang uncommon grace or effectual grace. Okay. Ang ato ang titulo karon kadagaya sa grasya sa Dios, no? Kadagaya, abundansya kayo nga grasya. Nga dili gyud masukod nga grabe ka overwhelming nga grasya nga makakanta kag amazing grace.
Mga amaze kanini nga grasya gyud. Sumo na nga ato ning isgutan gyud sa ning grasya. Kay sige ta gisgot og grasya pero kabalo ba jud ka usa ng grasya? Kabalo ba gyud ta usa ng grasya? Okay. Ang main idea karong wali is ang madagayaong grasya sa Dios nagluwas og nagbag-o kanato sa pag-alagad og paghimaya sa Dios or kaniya. So una nga punto, okay, sa bersikulo nga itong gibasa gina sa 1 Corinthians 15:10, ang kadagaya sa grasya sa Dios makita sa pagkabig or sa imuhang conversion or sa kaluwasan. Diha gyud una gyud makita, ma-overwhelm ta sa grasya sa Ginoo. Now, ingon ni Pablo, apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako mao ako karon. Now, ang konteksto ani, si Pablo hisgot og pagkabanhaw. Nga iyang giprove sa mga tao nga nagduwa-duwa, no, nga si Kristo gyud nabanhaw, buhi gyud siya, nagpakita siya sa 500 individuals, nagpakita siya sa mga apostles, no, nakita gid nila ang resurrected body ni Christ nga with flesh and bone, nga dili siya usa ka espiritu, dili siya hallucination kun dili flesh gid, no? Nakita gid nila si Jesus ug giprove ni Paul, ni Apostol Paul nga kaning inyo ang pagtuo dili ni siya scam. Di ba? Hadlok ba yan, ano? Nga grabe kay gidedicate nimo imong kinabuhi, gasimba ka kada Domingo, gabuhat ka, gatuman ka sa kabuton sa Ginoo, pero basig ning mga gadwa, si scam ni. Pero dari atong comfort nga mga Christian nga what we believe is truly nga tinuod yun siya. Tungod kay ang Dios ang maluluwas nga imo ang gisimba, nga imo ang sunod, buhi siya. Iyang na-overcome ang kamatayon. Ug busa pod nga ikaw nituo kaniya, mabuhi jud ka kay capable siya, na-overcome gali niya ang kamatayon, busa ang tanan nga motuo usab kaniya, mabuhi usab. Nagi kinabuhing walay katapusan. Ug kaning iyang gipangsulti, tinuod ni. Dili ni siya scam o dili ni siya paasa lang, kundi tinuod gayud kay iya mang giprove sa iyang resurrection. Muka na siya ang iyang stamp ug muka na iyang signature nga kaning tanan nga iyang gisulti tinuod. So muni siya ang resurrection. No, wala lang si Jesus nagpakita sa mga apostol, si Kristo usab nagpakita kaniya. Nagpakita kang Apostol Pablo. O katusang isgutan, kining kinabuhi gyud ni Apostle Pablo before. Sa verse 9, sa 1 Corinthians 15:9, ingon siya, ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles, nga dili gani ako takos nga tawgon nga apostol, tungod kay akong gilutos ang iglesia sa Dios. Akong gilutos ang katawhan sa Dios. Kani nga paglutos dili lang ni siya verbal, no? Tingali sa tuwa dari naka-experience og paglutos nga tingali uban wala gid taga-agbaon kay nituo kang Jesus, o nayuban nato mga kaigsunan no nga wala gid pa eskwela tungod kay nituo kang Jesus. Pero kani nga paglutos nga gisgutan diri is dili ni siya ordinaryo nga paglutos nga ginabuhat ni Pablo. Tan-aw nato sa iyang ginabuhat. No? Sa Galatia 1:13, ingon ni Pablo kay kamo nakadungog sa akong kinabuhi kaniadto. Kabalo mo, ingon ni Apostol Pablo sa mga Christians, kabalo mo unsa ko kaniadto. Phariseo ko, grabe kay akong zeal sa religion nga Judaism. Kabalo mo nga unsa akong kinabuhi kaniadto. Ingon siya, kung giunsan ako paglutos ang iglesia sa Dios. O kani nga paglutos hilabihan gayud nga paglutos. Dakpo niya, prisuhon, ang una niyang victim sa approval si Stephen. O nga naman, muni ang iyang gigol, muni iyang gusto nga ma-eradicate katong mga sumusunod sa the way. Ang Christian sa una, dili man gitawag nga Christian. Ang tawag yun sa unang mga Kristiyano is mga gasunod sa dalan. O dili lang hilabihan ang hilabihan gayud
o sa paglaglag nini. Gusto niya laglagon. Kung mahimo gusto niya eradicate ang tanang Kristohanon. Masimutan ni Pablo nga ikaw Kristohanon. Say goodbye na sa imong pamilya. Babay na ka sa imong mga bata. Inana ka passionate si Pablo. Inana siya ka zealous sa iyahang pagtuo nga ang iyang paglutos sa katawhan sa Dios iya ning gididikar sa Ginoo. Kay iyang panglantaw nini mga Kristohanon mga kulto, mga tao nga angay silutan or patyon. Inana ang kinabuhi ni Paul. No, ingon pa gid siya diri sa 1 Timothy 1:13, yang gignan si Timothy iyang disciple, bisan pa kaniadto nagyan pong gisgutan iyang kinabuhi kaniadto, no, grabe gid si Pablo. Iyag yung gina-share niya yung testimony. No, tig pasipala, meaning blasphemous siya. No, gasulti siya og dili maayo sa ngalan sa Dios. Ikadua, tig panglutos og biay-biayon. Apan gikaluyan ako kay ang akong pagkawalay pagtuo gibuhat nako nga walay kahibalo. Okay, muna siya ang ginabuhat ni Paul, no? Now, kung imong tanawon ang kinabuhi ni Paul o ato ang kinabuhi mao ra man. Tingali makaingon ka nga, ay, salamat, arang-arang ra ko kung pebra, kumpara kang Pablo. Pareha rin. We are, by nature, children of wrath. Sama ni Apostol Pablo, ni Saul kaniya to, o kita, dautan. Kita, angayan, silutan. No? Nagbuhat, o unsay dili maayo atubangan sa Dios. O by nature, we are children of wrath, meaning ang iyan kita kapungtan sa Ginoo. Ang iyan kita laglagon sa Dios tungod sa atong pagkinabuhi. Kung atong ikumparar ang atong kaugalingon tingali sa uban, may ngayon tayo, arang-arang ramang ko niya. Ay, di rapod tanto kadautan. Pero kung imong tanawon ang Biblia o tugutan nimo ang Biblia nga musulti sa imong tinuod nga sitwasyon, ingon ang Biblia nga ikaw anak sa kapungot. Ambot pasabot ana nga ang kapungot sa Dios anaa kanimo. O kanako. Katong wala diha kang Hesus, katong wala pata diha sa Ginoo. Children of wrath, meaning what we deserve. Ang angyan lang gid nato nga mga makasasala is this, the wrath of God, kapungot, kasuko, kaligot-got sa Dios alang kanato. Now, na-question dari. Kahibalo ang Dios sa tanan nimong gibuhat sa 2023. So siha daw ang imong kinabuhi. Examine. Tanan, i-reflect. Pangutana din mo kagalingon, ang ngayon ba ikaw hatagan og bagong tuig sa Ginoo? Pag kung na-judge, matubang ka sa judge, kung atubangon nimo ang Dios, mugmuni ang iyang pangutana sa imo. Ang iyan ba kanya tagaan og bagong tuig? Siyempre, Lord, gahatag ba ako? Gadbuhat ba ako kuan? Wider? Or kuan man po ko, Lord? Katong nasunugan, Lord, kaya ako, gahatag ba ako bugas, Lord? Mo ba na ang imuhang ikasulti sa Dios nga kayan kanya tagaan og bagong tuig? Kung ka, yes, I deserve a new year. Na wala ni mo nasabtan. Wala ni mo nasabtan ang imong tinuod nga sitwasyon. Kaya ang bagong tuig, grasya na nga hinatag sa Ginoo. O kabalo man ta unsang grasya, hinatag sa unsa sa mga dili angayan. Tagaan tag bagong tuig dili tungod kay deserve nimo. Mura ba nang uso sa mga American karon Gen Z, deserve kay grabe kahago mag Starbucks, deserve mo na mag milk tea, deserve ka karon. deserve mo dia. Kabalo mo tao say deserve na to. Wrath. Kapungot. But because God is good,
God is gracious. We are now facing another year. Muna ang grasya sa Ginoo hinatag sa mga dili ang ayan way ang ayan nato day. Anytime katong sala sa Sodom and Gomorrah, katong sala sa panahon ni Noah, mura bang gyapong salahan tud karon? Anytime man ta pwede lunupon, anytime man ta pwede sunugon sa Dios tungod sa atong mga sala. So may diferensya nila. Kaniadto karon maura mang salaa. Pero unsa may nagpugong sa Ginoo nga wala niya buhata. Grasya. Grasya. Pabor sa mga dili ang ayan. So muna, as we face another year, we don't deserve another year, yet God is good. That's why we are thanking Him for what He has done because He is so gracious to us. Unya, grabing kaon ninyo. Kasi nagpakaon. Yes, tingali, hago ka, asa man agikan, pero the point na God gives you food on your table. Tingali, nagsakit ka sa tuig 2023 niya, nakalaos pa yung kag 2024 niya, gigna na ka sa doktor, taman na ka 6 months niya, nakalaos ka another year. Kaingon mo ka, tungod man to sa herbal, tungod man to sa vitamins. Grasya na. Grasya na. Muna siya ang grasya sa Ginoo, no? Muna nga, pasalamat kita sa Ginoo gyud sa tinuod lang. Makayo kag amazing grace. Ha? Now, matod pa sa Salmo, nag-reflect si King David, ingon siya. I think, dili tingin si King David ang sulatan ni. Basta ang salmista, ingon siya. Dili siya magbuhat, meaning referring sa Ginoo, dili siya magbuhat sumala sa atong kasalanan. O magbalos ka nato sumala sa atong kalapasan. Imagine mo na. Nga ang Dios tungod kay siya gracious, dili ta niya balusan diretso o dili siya kanang itong kung i-account lang gyud sa Ginoo ang atong sala og muni ang atong sala og suklian pod niya usay angayan sa atong salita mo survive. Muna nga magtaka ka nakasala ka kagahapon unya nakalahos pa jud ka ugma. Unsa man na siya? Tungod kay maayo kang tao? No. Muna ang Biblia nag-ingon nga di siya magbalos kanato sumala sa atong kalapasan. Iyang gi-withhold ang iyang justice and He gives you mercy. Grace. Ang kasagaran lang sa mga tao ginaabusaran ni. Kitungod kay naanad sa grasya sa Dios, nagunaw na sila nga amo mangyapon ni og magrasyahan mangyapon ko. Kabalo ba nga ang grasya is kuana siya, it's God's sovereign choice nga ihatag na si mo. Pero anytime, pwede po na niya bawiun kay grasya man. Mura ba ka ng gripo, bitaw? Tagiya ko lugar sa kanang tubig. Akong gipaawas. So kapag paawas na, okay kayo, enjoy itong mga nanginom. Kay libre man mo sila bayad. Pero kung anytime po na ako na siya pwede, siradan niya. Kung siradan ko na, why magbuot? Ako may tagiya. Balikramo lugar mo, kung may gibayad. Ako'y tagiya. Ako'y magbuot, akong ablihan, ako po'y magbuot, akong siradaan. Ang grasya sa Ginoo, gadagayday kanunay. But there will be a time nga yan ang siradaan. So, that's why when we experience the grace of God, ang gamanggawas nga dapat sa to ang mga ngabil is pasalamat, dili ito panghambog. No, muni ingon ni Apostol Pablo, apan gikaluyan ako kaya akong pagkawalay pagtug nagibuhat na ako kadto nga walay kahibalo gikaluyan ako. Dili ma imagine ni Paul taliwala sa iyang gibuhat sa mga Kristohanon, taliwala sa iyang gibuhat ang Hesus, giluwas siya. Giluwas siya dili tungod kay unsa iyang gibuhat kundi naluwas siya kay gikaluyan siya. No mo na ang iyang na dili niya ma-imagine nga sama kaniya giluwas sa Dios. Sama kaniya nga dili ang ngayon giluwas siya sa Dios. Dili si Pablo mo'y nagluwas siyang kagalingon. Kisa man, ang Ginoo mismo mo'y nagluwas kang Pablo. Kaya nga no, katong ginabuhat ni Pablo, ginabuhat kato niya sa wasay, kay balo dili, ba't pasabot ka si Pablo inosente, kung dili, under translation ni, kanang, naasay ginatawag nga wasay, kaya nabitang, nasay
he is acting of unbelief. Tinuod man, every time you do sin, you are acting unbelief man na siya. Kay muning saad sa Ginoo, for example, muning saad sa Ginoo, holiness. Ang holiness makapamaayo sa tua. Pero kung mubuhat tag sala, ang atong gituhan dili ang saad sa Ginoo, kundi ang gisaad pod sa sala. Sala. Mupuni ang gisaad, malipay ka. So instead of believing on the promise of God, you are acting now believing sa gisaad sa sala. So when we do sin, it is an act of unbelief, refusing to believe what God says and believing usay gisulti or saad sa sala nga malipay ka o kasagara agad. When we do sin, it's an act of unbelief. Ug muna ang ginabuhat ni Paul. No matter pa ni Jonathan Edwards, God is pleased to show mercy to His enemies. No, malipay ba ka nga kaloy-an nimo? Ang mga tao nga imong mga kaaway? Di ba? Masay malipay galita kung mapandol siya or di ba mo nang nature sa tao? God is pleased to show mercy to His enemies according to His own sovereign pleasure. Though He infinitely above all and stands in no need of creatures. Di man tayo kinahanglan sa Ginoo. Kasi nagunahuna ka, angayan ka og bagong tuig kay gikinahanglan pa kas Ginoo. Ang creator sa langit ug yuta. Pag-create niya sa kalibutan, wa siya ngayon nalagtabang. Ikaw pa kaha. Unsa man ang imong basihanan nga gikinahanglan ka sa Ginoo. Wa man gyud ang hinahanglan ang Ginoo sa tuwa. Although wa siya nang hinahanglan sa tuwa, pero yang gihatag ang yang grasya gitagaan ta niya oportunidad nga makaalagad niya bisan wata niya gikinahanglan kay muni ang iyang gikahimutan. Ang pagbuhat sa ministry, ang pagbuhat sa iyang kabuton is a privilege God has given to us. Even though He doesn't need us yet, He gives us that privilege to worship Him even though we do not deserve this mercy. No? Yet He graciously pleased to take a merciful notice of a poor worm in the dust. Muna ingon ni Jonathan Edwards. Ang grasya sa atong Ginoo miawas pag-ayo uban ang pagtuo ug gugma diha kang Kristo. Grabe ka, abundansya ang grasya sa Dios miawas. Ang sa diyang nabuligan o sa tawag nasabuagan si Pablo sa kaninga grasya, siya mituo o ang resulta na siya mituo kang Kristo, ang resulta na siya nihigugma kang Kristo nga wala man na kaniadto. Sa kinabuhi ni Apostol Pablo, wala man na kaniadto ang pagtuo kang Kristo ang iyais, pagbuhat unsay iyang gusto, karon iyang karong nakitaan, iya karong nasabtan unsa gid ini nga grasya kay it caused him to believe, enabled him to believe and love Christ because kaning pagtuo gugma dili mini iya gikan kundi dili gikan ni siya kang Kristo. So even the faith you have in Christ, even the heartbeat that you have for God, even the desire to obey Jesus is an act of grace of God sa imong kinabuhi. Wala man na kaniadto. Pero manong naaman ni tungod kay na sabuagan kita sa grasya sa Ginoo. Muna ingon niya sa verse 15 sa 1 Timothy 1:15, kasaligan ang pulong og takos nga dawaton sa hingpit nga si Kristo miyani sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Og ako maulabaw pa sa mga makasasala. Sa verse 16, apan gikaluyan ako, meaning gikaluyan siya sa Ginoo. Tungod niini aron nga dinhi kanako nga mao ang labang makasala si Kristo makapadayag sa iyang hingpit nga pailob alang sa usa ka sumbanan ngadto kanila nga mosalig kaniya
alang sa kinabuhing dayon. Ingon siya, usa ka sumbanan. Ingon nag-reflect si Paul, nga kung ako giluwas sa Dios, nga hilabihan nga makasasala, ang iyang reflection is, kaning kung giluwas ko sa Ginoo, so walay di ay tiga o gahi nga kasing-kasing nga dili maluwas sa Dios. Basin pag makaingon ka kaning tawhana, di na gid ni pwede. Imposible na gid na maluwas yun kay murag na naong palang daan gahi na kayo. No. Samot na gid kasing-kasing, no. Walay gahi nga kasing-kasing nga di maluwas sa Ginoo. So busa kung ikaw na bitaw tay minahal sa kinabuhi bitaw, nga wa pa bitaw diha sa Ginoo. Ang atong himong inspirasyon kining kinabuhi ni Paul ba? Milagro ra man gyud ang makaluwas kang Paul. Unless God intervene sa kinabuhi ni Paul, di gini maluwas si Paul. Kinsa may nagpangita kang Paul, kinsa may nag-una kang Paul nga iyang nailhan or nga si Paul na luwas. Si Jesus, si Kristo mo'y ni-intervene, si Kristo mo'y nag-una, si Kristo mo'y nangita kang Paul, ug muna si Paul, gikaluyan siya kay tagaan siya sa Ginoo grasya. Giun sa man ay pagluwas si Paul. Matod pa diri sa Galatia 1:15-16, apan sa diha nga ang Dios, imagine nato niya, ato ni sabton nga bersikulo kay dari nato makita giunsa sa pagluwas. Ang Dios, no, apan diha nga ang Dios nga nagahin ka nako, yan ako gilain. Bisan pa wala gali pa matao ang kalibutan, na-realize ni Paul nga siya pinili na di ay. No? Kanako sa diha pa ako sa tiyan sa akong inahan, nagtawag ka nako, iya akong gitawag siya sa Dios, called, pinagi sa grasya na himuot giun sa pagpadayag. Sa pagpadayag sa iyang anak dinhi kanako. So si Paul di ay una gitawag siya. Ang pagtawag kang Paul is dili lang kayang nadunggan ang maayong balita kun dili ang Ginoo mismo mo'y nag-operate internally sa iyang kasing-kasing nga iyang makita kinsa si Jesus. Gipadayag din sa Ginoo, giabulian din sa Ginoo iyang unahuna. Og mo po niyang gibuhat, remember? Mo niyang gibuhat sa Ginoo kang Peter, nangutana si Jesus Christ sa iyang mga disciple, kinsa man ko sa mga katawan ngayong nadungog. Nagipangutana, ingon na sila, ikaw si Elijah, and all those mga prophet niya, kamo, kinsa man ko sa inyo ha. Nananad si Peter, ikaw ang anak sa Dios nga buhi. Ningon ba din si Jesus? Bright yung ka Peter. Believe mo yung mo Peter yun. Ikaw na, A+. Dili man inana ang respond ni Jesus? Blessed are you, Peter. Dili ikaw, kundi ang akong amahan mo nag-reveal ana kanimo. Atong pakpakan ng Ginoo. Mo ka na usab ang nahitabo sa kinabuhi ni Apostol Pablo yang nakita. No, ang Hesus nga iyang gikapungtan, ang Hesus nga iyang gikaligut-gutan, ang Hesus nga gusto niya kaniyang katawan iyang i-eradicate karon nakita niya kinsa sa Hesus. Nausab ang iyang kasing-kasing ug muni karon iyang ginabuhat bisan sa Acts 9 muni after sa conversion ni Paul ang iyang sa unang ngalan Saul. Nagpabilin si Saulo sa Damascus, sulod sa pila ka adlaw kauban ang sumusunod ni Jesus, miadto din siya sa simbahan sa mga Hudyo og nagwali niya mahitungod kang Jesus nga siya mao anak sa Dios. Imagine nimo na. Paul was transformed nga sa una ang Jesus nga wala niya gi bali-bali, ang Jesus nga wala niya gihigog muna karon ang Jesus nga maoy rason sa iyang pagkinabuhi. He was preaching Christ. Then katong pag-ilan niya kang Christ, wa sa niundang, muna ni karon ng iyang goal na I want to know Christ more and more and the power of His resurrection. Ang iyang life is centered towards Christ alone. Muna na karon ang iyang kinabuhi. Nausab gayud si Paul.
Sa Ephesians 2:4 and 5, diri po na ito makita giyon sa pagkagikaloyan sa Ginoo. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa dakong gugma alang kanato bisan unsa patay kita tungod sa atong mga kasalanan. Naghimo ka nato nga buhi diha kang Hesus tungod sa grasya. Buhi munang musimba na ta, munang muhigugma na ta kang Hesus, munang moalagad na ta kang Hesus, munang nito ta kang Hesus tungod kay gibuhi dita. Gitagaan tag kinabuhi spiritually. Dili tungod kay deserving ta, dili tungod kay maayo tang laki o babae. Tungod na siya sa grasya. Kita nakabig tungod sa sobranong grasya o kadagaya sa grasya sa Dios. Wala gyud kung imong i-trace ba ang imong kinabuhi bitaw anong nakakaron. Kay kanibang New Year panahon mo po sa reflection, i-trace daw. Makaingon ba ka hantod nganong nag-exist ka hantod karon, nganong nituo ka kang Kristo hantod karon, bisan pa sa mga pagsulay, makaingon ba ka nga ako na good ni? Dili man. Matrace nimo grasya ginis Ginoo gyud. Mano makaingon ta all glory and honor belongs to God kay way ato ani. Way ato. God's abundant grace converts and transforms us for His service and glory. Kaduang punto, no? Madagayawang grasa sa Dios, nagahom ka nato sa pagbag-o. O si Paul na bag-o. Kaniya to Saul, karon nahimo na siyang Paul. No? Sa verse 10b, or isa, His grace towards me was not without effect. Kung sa Bisaya po dari ang sa Korinto, the same gyapon na verse na, ang grasya niya o ang grasya ni Jesus alang kanako wala mapakyas. Wala mapakyas, dili siya, wala siya nahimong useless. Wala siya nahimong walay produce, kundili ni epekto siya. Mo pa ning gingon no, sa amplified version, His grace towards me was not without effect. Nga katong giluwas sa Ginoo. Katong gitagaan o grasa sa Dios kining sovereign grace, effectual grace for them to believe. Muipikto gid siya. Muipikto gid siya ug makita gayud ang effect sa iyang kinabuhi kay ngano man si Paul was changed. No? Mo din siya sa Romans 2:4. Mo din ang rason nung gigrasyahan ta. Mo din ang rason nga kadawat ta o kaning mga panalangin. Mo din or do you think Paul was speaking to the Christians in Rome, both believers and unbelievers? Iyang gi-explain nga nung grabe kadagaya ang grasya sa Dios, taliwala sa mga tao, na sa ilang pagka-unrighteous o sa ilang pagka-ungodly, God has given them grace, o bisan pa sa mga Kristohanon. Do you think lightly the riches of His kindness, the restraint and patience? Kabalo mo sa rason? Nganong God is so patient with us. Nganong, sa may rason, nganong God is restraining His justice, His anger towards us. Why God is so patient to us? Not knowing that the kindness of God leads you to repentance. Grabe yung grasya, no? Hindi na ko ma-imagine. Kanay man, say, maglalis mo sa akong asawa kay gaanda kong kamot. Kay murag akong pasensya bitaw murag kaning akong kamot kay murag dali ra kay makawitik. Pa. Muna nga salamat po ko sa Ginoo kay dili ang Ginoo pare sa kuha. Imagine nimo. Kung ang Ginoo sama sa tuwa dali ra kay gaan kay kamot. Kada sala nimo witikan ka diretso. But God is so patient with us. That He is so gracious to us. Ang rason di ay, is not kay, dili ito, budako ang imong ulo. Kung dili, Lord, salamat kay sa grasya, Lord. It leads us to repent. Mag-usab ta. Muna ng grasya sa Ginoo ang itagaan, tanya kahigayunan, nga maka hinulsol sa itong mga sala. Because that's the purpose of God's patience and grace towards us. Dili na to abusaran. No? Si Paul wala niya giabusaran ang grasya sa Ginoo. Ato nang maisgutan niya taud-taod.
Okay, naipipila ka mga pangutana nga i-reflect na to sa atong kaugalingon as we face 2024 kun kani bang pagtuo ni mo tinuod ba ni or char lang ni? Siguraduhay na. Kaingon ang pulong sa Ginoo nga examine your faith. Ingon diri mga pangutana lang. Do you truly understand and trust the gospel, the biblical gospel? Are you fellowshipping with God and His people? Do you love God and His people? Ikatulo, do you live knowing and practicing the truth? Dili man tingali perpekto kun dili at least gagrow ta og pinagi siyang grasya. We are practicing what we learn. Do you confess your sins? Do you follow God's commandments? Do you reject loving the world more than God? Do you love Jesus and others? Ano lang yun? Gihigugma ba yun mo sa Jesus? Gihigugma ba yun mo siya? Or ang iyang panalangin mo imong gihigugma? Or ang katong imong madawat mo imong giapas? Gibag-o ba ka? Sa imong pag-trace, gikan sa imong conversion kay ni, ang uban manggod, ingon sa Kristohanon man ko kay ni forward ko, ni sign ko card. No. Katong time that you encountered Jesus, kung imong i-trace hantod karon nabay kabaguhan ang imong kinabuhi. Nabag yun? Nabag yun kaha? Kanain, is the yoke of obedience lighter for you the passing of time? For you over the passing of time. As years goes by, ang imong obedience nakagaan. You love now to obey Christ. 10. Is God disciplining you? Ginadisiplina ba kaniya? Ingon ni Apostle Paul, apan ako nagkabuhat labaw pa kang bisan kinsa kanila. He's referring to the apostles. Inana si Paul, iyang gitrace ang iyang kinabuhi. Grabe nga grasya ni, o ang grasya sa Ginoo, wala na sayang kay ni buhat siya, ni naningkamot siya, nagbudlay siya, naglabor siya, nagpatulo siya, singot. He is the best, of his field, become apostle. Inana si Paul. Ang grasya sa Ginoo, wala siya nahimong tapulan. Ay, grasya naman ay, wala. Lord, blessing. Pag mata na ko at least pabot sa, able na, alapat na rin pagkaon niya. Dili man na mao. Ang grasya sa Dios, mutukmod na to work even more and more, to obey Him more and more. Muning result sa grace sa Ginoo kang Paul. Wala siya nahimong tapulan, kundili nagbuhat siya unsay angayan diha sa Ginoo. Muna na ang point dali ang sa kaning pagbuhat, or sa English sana kay labor, to labor until worn out or depleted. Mawat na yung panahon nga mawadan tag kusog yun. Mawat yung panahon nga kaning atong kusog maluya na. Ang atong tuod mugkuan na lahi na gyud tag nilakwan. Mawat yung panahon nga ang atong kasing-kasing sa una kani normal pa karon. Normal nagbiting. Sa una normal pa karon di-enlarge. Mabot na ginaanagin ay mu-worn out yun ba? Pero para asa man nimo, ginagasto ang imong panahon, ang imong kusog. Para pagyapon sa imong kagalingon, or imo na ni kining didikar para sa Ginoo. Yes, we labor. But we labor for the glory of God. As we enter 2024, kung ikaw businessman or businesswoman, you continue to do your business for God. All the more because you have been given grace of God, you work as unto the Lord, doing the will of God. Ikaw ang empleyado tungod kay nagrasahan ka sa Ginoo, naluwas ka, ang imo pagbuhat, pagtrabaho as unto the Lord, and you're doing it happily. O kung sa man ang mga atong trabaho karon, we labor. Ang grasya sa Dios cause us to work hard, not to magtinapulan,
mag-relax na lang. Kaning bitong survey, no, according to Business Week, 40% family-owned business reach second generation. 40% lang. Gikan sa amahan, mapasa silang anak. 40% ang makaabot niya sa second generation. 13% to the third. Sa apo, abot pa sa apo. O 3% lang ang moabot sa fourth generation. Imagine mo na, no? Grabe kay mong hago. Imo natukod ni. Daghan kay kag napundar. Pero pagkaan. So inana giday. Kung dari lang tataman, kumura ni. Imagine mo, bupas lang gid siya. Pero kabalo mo, unsay sekreto ni Paul nganong naghago siya? Ingon siya, giyang encourage sa mga Corinthians, nganong muhatag ta diha sa simbahan, nganong musuporta sa ministry, nganong muhatag ta o muhago ta, nganong suportahan, nganong atong i-exercise ang atong gift. Kaya ingon siya, mga hinigugma, mga igsoon, pagmalikon ka mo, o dili matarog, magmadayaon kanunay sa buluhaton sa Ginoo, kay nasayod ka mo nga, diha sa Ginoo, ang inyong paghagoon sa dili makawang, dili masayang. Kaya nga naman, you are serving the living God. Muning result, di ay sa grasya, we work unto the Lord. Pero wala nang hambog si Paul. Maayo man ko. Ingon ni Paul, hinuon dili ako, kundi ang grasya sa Dios nga ania uban kanako. Makita ni Paul nga natukod ang simbahan sa Corinto, dito sa Ephesus, ug ni-endure niya ang hardship, mga paglutos, nagsakit siya, pero wala sa ayuhas Ginoo, kundi gitagaan siya grasya, nakatulog siya sa gabi. Pag before siya matulog sa gabi, iyang reflect, dili gyapon ako. Grasya sa Dios. Ikaw ay estudyante, makapasar ka sa board exam. Makagraduate ka, makaingon ba ka bright, ang kaliwat bright. Sana all kaliwat. Kuan mangug ko ka ng nag-tutor. Ikaw businessman, grabe mong mga na-achieve karong tuiga. Anak ka. Good job. Good job, Joe. Maayo jud kang tao. Di man ni nana. Ang Kristohan naman yung, not me, but the grace of God. Ito pakpakan ng Ginoo. Ang abundansya nga grasya sa Dios naglig-on kanato sa paglahutay o paglipay sa pag-alagad kaniya. Nabatay kanang kaning kalipay bitan niyo sa pagkatog simbahan, kanang paglahutay, taliwala sa kagubot diha. Grasya man na. Grasya man na sa Ginoo. Muna nga kaning grasya sa Ginoo matod pa sa Philippians 2:13, it is for the strength, matod pa sa Amplified Version. It is God who effectively work in you both to will and to work, strengthening, energizing, creating in you longing and the ability to fulfill your purpose for His good pleasure. No? Strengthening, energizing, longing, and the ability. Kung abilidaran ka, pasalamat sa Ginoo, kay nagrasyahan ka, pilitan na yan ang abilidad. Ang madagyaong grasya sa Diyos nagluwas ug nagbago kanato sa pag-alagad o paghimaya kaniya. Matubang ta sa tuig 2024. Hinaton ta ang manggawa sa itong mga pasalamat. All the more we serve God. Kung ikaw bitaw diri wa pa ka, you're not involved in serving, be involved. Increase your giving. Not your spending. Because everything we do for the Lord will not be in vain. If you have the gift, ability, use it for God. And you will experience a life that is truly blessed. Let us pray. Ginoo, daghang salamat nining mensahe sa pag-abli sa mga huna o kasing-kasing
May tungod ning amazing grace. And indeed, O God, all glory and honor to you alone. In Jesus' name, amen.